O sa Mesa City, Misamis Occidental, o sa tanong nagtanaw ka na ito karon. Pinaag sa Facebook page o YouTube channel sa UNC. Kumusta ang may adlaw? Ako si Dazi Humatikson, ikinyang Ozamis Today. Sa ato ang mga headlines. Mayor ND mipabot sa iyang mga pahalipay sa 120 ka mga couples nga gikasal sa kasalan sa Kapitolyo 2024. Usa sa mga core values sa Asenso Pinoy Party na pasiugda. Pagkasal sa 120 ka mga magtiayon sa engranding kasalan sa Kapitolyo, pagpasidungog sa kahulugan sa kaminyoon ug panaghiusa alang sa pamilya. Kasalan sa Kapitolyo 2024, hulagway sa gugma, panaghiusa ug espiritual nga kaligon sa probinsya sa Misamis Occidental. LGBT couple sa lungsod sa Aluran, malipayong nagpakasal og nakabenepisyo sa pinakabunggang kasalan sa Kapitolyo. Senator Lito ug former Governor Mark Lapid may bisita sa Misamis Occidental, personal nga gitagbo ni Governor Waminal ug kaubang mga opisyal. Ordinansa kalabo sa 45-day tax compliance extension gisagop na sa plenaryo. Barbecue vendor kansang income igora sa inadlaw-adlaw nga gastuhon natabangan sa duulan sa 27,000 pesos nga bill sa pagpanganak sa iyang anak nga gipasagda na sa bana. Kini ang mga detalye sa Ozamis Today. Mayor Indy mipabot sa iyang mga pahalipay sa 120 ka mga couples nga gikasalan sa kasalan sa Kapitolyo 2024 usa sa mga core values sa Asenso Pinoy Party na pasiugda. Ania ang mga detalye. Usa ka matahom nga kasaulugan sa gugma ug panagiusa ang gi-showcase sa kasalan sa Kapitolyo 2024 diin 120 ka mga couples gikan sa tanang mga lungsod ug syudad sa Misamis Occidental ang gihiusa sa kasolemneng seremonya sa kasal nga gi-officiate ni Archdiocese of Ozamis Archbishop Martin S. Homuwad Huwebes, Nobyembre 7, 2024. Ang mga couples nga nag-ipon sulod sa pipila na ka mga tuig ug aduna nay mga anak ang nahatagan sa balaang basbas sa kaminyoon sa kasalan sa Kapitolyo nga usa sa mga highlight events sa ika-95 nga kasaulugan sa provincial anniversary sa Misamis Occidental nga gipahigayon sa Asenso Global Gardens sa Tangub City. Uban sa pagpanguna ni Governor Henry S. Waminal, si Mayor Attorney Henry Indy F. Waminal Jr., uban ang mga sakop sa sangguniang panlalawigan ug mga mayores sa mga lungsod ug syudad sa probinsya ang silbing principal sponsors sa mga kinasal. Nga nahimong saksi nining nindot kaayo nga programa ni Governor Henry nga nagtumong nga mahimong posible alang sa mga low-income couples ang usa ka engrandeng kasal nga walay gasto. Ugawas sa libreng bonggang kasalan, may mga regalo pang nadawat ang matag couple o cash gift nga 20,000 pesos. Gihighlight usab ni Governor Henry nga kini nga kasalan ay nagtumong sa paghatag katumanan sa damgo sa daghang mga couples nga mahiusa sa kaminyoon apan wala makapakasal tungod sa kaapeke ug kalisud sa kinabuhi. Ang kasalan sa Kapitolyo naghatag kanila sa katumanan sa ilang gidamgo nga kasal, usa ka kasaulugan sa usa sa pinaka-memorable ug pinakanindot nga panghitabo sa kinabuhi sa matag usa nga way salapi na magasto. So sa Facebook post sa iyang official FB page, gipaabot ni Mayor Indy ang iyang pahalipay sa mga couples ingon nga usa sa ilang mga ninong. Gi-highlight usab sa mayor ang kabahin sa mensahe ni Governor Waminal sa importansya sa kaminyoon ug sa relasyon tali sa bana ug asawa alang sa pag-ugmad sa mga kabataan ug sa mga pamilya ingon nga basic building block of society.
Ligon nga mapamilya alang sa ligon nga syudad, probinsya ug nasud. Pasabot sa mayor nga mao ang usa sa mga core advocacies kun pinakaimportanteng advokasya o mithi sa Asenso Pinoy Party diin pangunang nominee si Mayor Indy. Alang sa 120 ka mga miso-miso na couples, congratulations! The kasalan sa Kapitolyo 2024 was indeed a day of unforgettable memories and a fresh start together.